Pasig, nagyako pa to. What? Nangawat og saging. 2 hours later. Ay, salamat na nasikat. Makakaon na gid ko og ice cream ani. Saan ang problema ni Bugang? Ang mama manggod cup kay dili ko paliton og ice cream. Saan niya itong mama ni mo? Nag-shopping. Wow! Ang manggani ko sa bus kay kung naa siya. Luya po din bata, ano? Sige, atong wala itong mama ni mo kay magkabot eh, pabarangay na to to. Anong, wala kang giyatiman. Sige, palitan ta kag ice cream. Pero may maurot ni mo. Gamay lang kap. Ganang lang ba? Ay, usag budots. Kay libre na ice cream. Dili ko kapoy, paulaw man ko. A few moments later. What are they doing? Palitan ta kag ice cream. Dili ko. Dili dili oh. Pamili niya oh, sa gusto nimo oh. Pamili na. Ato lang ako ang kap. Oh, sige, sige, sige. Ayo! Asa na tindiran? Tindahan na ni? Sige, magkatulog. What? Ayo! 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 Ay, wala man na tindira diri. Manguha na lang ta. Wala may tao kap. Sige, manguha na lang ta. Wow! Say mo. Oh, ato dito. Sibatan dito ha. Ya sa bata, oy. Ano ko ba pakitan? Butan, Diyos kapitan no.